8 kagayong sakop sa duha ka mga gun for hire group nadakpan sa Kapulisan sa dakban sa Sugbo ug naay usa sa Toledo City. Si Alan Domingo sa report. Gitag sa tagsa pag-istorya ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan ang 8 ka mga dinakpan mahitungod sa nalambigitan nilang krimen. Isa lang po, sir. Isa lang pinatay mo? Oo. Sige, bakit mo siya pinatay? Dahil, sir, pinipicturan ako, sir. Ikaw ang leader. Ako ang leader, sir. Ikaw ang leader? Oo. Ikaw? Wala lang, damay. Ano ka lang? Assistant team leader. O ikaw ang leader ng grupo. Gibutyag ni Maranan, ang mga dinakpan sakop sa duha ka grupo sa gun for hire nga naglihok sa dakbayan sa Sugbo ug mga kasikbit nga lalawigan. Ang pagkasikop nila bunga usab sa subsob nga operasyon, ilabi na sa Mambaling Police Station sukad sa Enero 17 hangtod na sa Marso 1 nining tuiga. Nasuta sa Kapulisan nga masakop sa Tanyesa Group o Ilaya Group ang mga dinakpan kan sa operasyon dili lang sa dakbayan Sugbo kundi dili sa ubang madapit ug silingang probinsya. The arrest of 8 members of 2 gun for hire groups that are operating in Cebu City. These groups are responsible in the series of shooting incidents that transpired weeks ago. Sa pagkasikop nila, posibleng magkuha-kuhaan na ang krimen sa dakbayan sanglit. Napiangan naman sila. Apan padayon gihapon ang hugot nga paggukod sa Kapulisan sa masakop nga wa pa madakpi. Aduna sa matod pa sila mga amo nga mao'y tiguha silang serbisyo. Paid gun sila, sila yung mga gun for hire na binabayaran para patayin yung mga kalaban. Pwedeng sa personal grudge, pwedeng sa relationship. Nasakmitan ang madinakpan og 8 ka mga armas nga gigamit nila sa krimen. Samtang gilimod sa madinakpan nga sila mga sakop sa gun for hire group, hinoon ang usa kanila miangkon nga nakahimo sa pagpamusil isip panimaos sa mga tao nga adunay atraso kaniya. Gun for hire ka? Dili sa mahog. So, sa'y tawag sa imong hagyo? Sabi-sagoy lang, sir. So, sa'y kuhan sa inyong grupo? Ay, gawa may grupo. Kung wa pa sila masanta, posibleng gamito ng grupo sa pagsabwag o kasamok sa mabot eleksyon. Busa padayon ang kampanya sa police, batok sa mga loose firearms. Gidayeg usab sa PRO7 ang inisyatiba sa Cebu City Police Office sa pagbulabog sa mga daotang elemento uban sa pagsuporta usab sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.